Cebu City Health Office miawag sa katawhan nga mo-avail sa libreng HIV testing aron mahibaw-an kung positibo ba ang usa ka tawo sa HIV. Matod sa report sa Department of Health, ang Central Visayas misaka na sa top 2 sa listahan sa mga rehiyon sa Pilipinas nga dunay most number of persons living with HIV o AIDS. Ug ang probinsya sa Sugbo mao'y nag-una sa listahan dinhi sa rehiyon. Atong sayran kung unsa ang proseso ug asa mahimong maka-avail sa libreng HIV testing sa report nila ni Grace Ann Gonzalez, Pia Noreen Bilar ug O'Hara Catherine Manlosa. Gipahingusgan karon sa Department of Health ang information drive batok HIV. Sa taho sa DOH, ikaduha ang Central Visayas sa tibuok Pilipinas nga dunay taas nga kaso sa HIV o AIDS. Tungod niini, miawhag ang Cebu City Health Office sa publiko sa pag-avail sa libreng HIV testing. Kini aron sayo mahibaw-an kung positibo ba sa HIV ang usa ka tawo ug aron sayo matagan og tambal ug laing ayuda. Aniya ang proseso kung magpa-test ka og HIV. Adto lang sa Cebu City Health Department, Vicente Soto Memorial Medical Center ug Cebu Plus Association alang sa libreng HIV testing. I-fill up una ang form alang sa personal na detalye. Adunay pre-counseling nga ihatag sa mga eksperto. Human niini, mao ang pagkuha og blood sample. Kung ikaw positibo, ipadala ang imong blood sample sa San Lazaro Hospital o Research Institute of Tropical Medicine sa Manila alang sa validation. Kung ikaw negatibo, moagi lang gihapon kag post-counseling. Ana po sila barangay to barangay nga libreng HIV counseling and testing ug mao kini ang mga barangay. Kung sayo mahibaw-an ang problema, sayo pud ning matagan og alibyo. Kini si Baby Girl Grace Ann Gonzalez, North Sumascom intern, kauban sina Pia Noreen Bilar, O'Hara Catherine Manlosa, si Unicom Arts intern, alang sa Sunstar Pilipinas.